Good evening po dito sa Pilipinas. Hello, madam. Mayo, God bless po. Di lagi ko kakita sa imong kuan. Ay, gusto ka mo tanaw, madam? Ako sa iyo na. Aga. Pwede sa dili. Nara, madam. Sige, madam. Asa di ka gapuyo? Na ako karon sa Misamis Oriental, madam, sa dili dapit sa Hinguog ba? Auto record ba ni, madam? Okay ra? Wa may mo kay ko load ba pero auto. Dili sa Mindanao ra. Sa Mindanao, madam? Mindanao da. Oh, di kayo maklaro. Hinay ko signal, madam. Kuan, madam, ba katoy mo? Magyugag kanang tawag. Katoy mong text pwede ko makapangutana, madam. Di man ko ingon nga dialogue ra man di man ingon debate gyud kay kabalo man ko nimo nga buutan pug ka. Makapangutana unta ko nimo ba? Ko magbibate ko di. Lagi oh. Share lang gud kay kuan, madam, ba kanang katong larawan nga imong gi-post kanang walay sa templo sa Ginoo, madam, sa templo sa Dios ba? Wala di ay wala tay larawan, walay larawan sa templo sa Dios, madam. Hello, madam? Nagbasa kag Bible? Wala. Now, nagbasa man pero ako lang kay clarify ba kay basig napukoy kuan ba aron nga kuan bitaw mag-share ta ba? Kaya kung nagbasa ko tag Bible god ang whole nga Old Testament na hisgot parte sa mga tao katauhan sa Ginoo. Kibaw mo ka nga ang Israel mo ay katauhan sa Ginoo, dili ba? Sa Old Testament sila ang katawan sa Ginoo. O niya karon kadtong si Moises niadto sa Mount Sinai niya naking istorya sa Ginoo. Pagbalik niya ang mga Israel nagbuhat og ilahang Diyos. Katong cult nga nanbuhat. O niya 14 laguta sa Ginoo adto ilang gibuhat o gani daghan nga matay adto sa kawanangan kay tungod sa ilang pagdisumbi sa kuan. Mao ba o. Mao gyud kay ila man giis naghimo sila larawan, madam, niya ila man giisip gyud nga Dios. Motong nasuko ang Dios. Pero ato lang iunahan gamay sa Exodus 25, ang Dios mismo nagpasugo kang Moises og pabuhat og larawan sa mga anghel. Diin didto ibutang ang duha ka tubit ang duha ka papan nga bato. Didto ibutang Exodus 25:18-22. Pero larawan po to siya pero gibutangan sa gibutangan sa kuan kanang 10 commandments. Katos lang giludhan. Nagluhod po sila dato pero wala sila nagsimba. Pero kana gud din yung gipangbuhat lahi na maguna siya dong di naman at Reuben. Sige. So sa ato pa, madam, okay na ka nga dili tanan di larawan Dios. Napo dahil larawan nga mismo dito giludhan pa sa templo sa Dios. Ang imon lang problema karon kung mao ba na siya kung kato. Ang Kerubin. Kerubin. Ilang giludhan wala sila nagluhod og lain nga kay dito pud ang kasulatan, ang balaang kasulatan dito pud namutang mao giludhan. Auto recorded ba ni madam kanang kuan, madam ba? Kanang pero aware ka nga ang Kerubin usa ka anghel. Usa siya ka anghel. Anghel? Angel ba, angel? Dili ko ana dong. Naaman, madam, naasa unsa may naaman sa ato ang mga nakay dictionary sa imong Bible nasa King James
nga kuan na sila. Bisag na sa Living Bible gani angel na sila madam. Exodus 25 kuan man na siya Protestant Bible. Angel na siya ang kuan na. Tanaw na po ng imong ang gingon, angel. Oh, tana na kay Living Bible diha. Sige tanawa sa madam. Aron nga makuha nimo. Unsa na siya nga verse? Exodus 25 verse 18 to 19 at 18 to 20. Exodus 25. Oo, madam. 18 Okay. to 18 to 20. Oh, unsa nga version imong gamit, madam? King James na siya? Dahil daghan ko Bible daw na ako'y kanang English sa version na ako'y Martin Luther na ako'y King James na ako tanan. Unta makapangayo ta na imong Martin Luther, madam? Padala nimo sa Pilipinas ba? Regalo. Ko ang Unsa man Bible? oh, Bible. Okay ra kay na basta Bible muhatag gyud ko. Nya layo man okay ra nimo nga magastuhan ka. Nama kag Germany nya, nama sa Pilipinas. Walay problema na dong way nag-uli na ko. Kano sa ka uli, madam? Unsa ni siya Exodus Living Bible Translation, madam, aron sada. Living Bible Translation. Exodus 25. wala ko ano akong gigamit dong Bisaya na akong gigamit para klaro. Ang Biblia na, ang Biblia. 18 to 20. Pwede po na atong basahon na kung ano na i-open po na ko kung Bible nga Biblia nga King James sa Cebuano. Pero na wa po kay NIV diha nga Cebuano. Aron maklaro. Auto record ba ni madam ha? Kuan ako mo guni installan og auto record kay aron nga kuan ba ma-review bitaw na usahay mag-mock debate magud ko usahay. Ako i-record aron nga di na ko panawag perminti sa akong mga kauban. Aron ma-review na ko ang mga technique nila ba. Patabang mo ko nila god. Unsa day ka kanang safe day ka dong? Oh, CFD ko, madam, pero gusto lang ko kuan god. Inamigo ra gud ni ato, di bitaw ni debate. Ay, wala man sa dagi. Dili na debate sa bulong sa Ginoo dong. Kuan madam, duha ka klase ang debate, madam. Duha ka klase ang debate na apoy okay, na apoy dili. Kaya matud pa sa 1 Pedro 3:15 nga kinahanglan man ta ready man ta kanunay sa pagtubag sa katong nanginahanglan sa atong tubag diha na o magbuhat kag duruha ka mga kerubin nga bulawan sa buhat nga sinalsal pagabuhaton mo ang kini diha sa duruha ka tumoy sa laran sa pagpasiguli o magbuhat ka og usa ka kerubin usa ka tumoy ug usa ka kerubin laing tumoy sa dayon gayod sa laran sa pagpasiguli magbuhat ka og kerubin sa duruha ka tumoy niini ang mga kerubin magabuklad sa ilang pako sa ibabaw nga magatabon sa laran sa pagpasiguli uban sa ilang mga pako ang ilang mga naw magatubang sa usa ug usa magatanaw sa laran sa pagpasiguli nga mga naong ang mga naong sa mga kerubin. So kani siya kun kay kuan diha mayong balita napo ni siya sa listahan sa pulong. Oh, napod siya sa kuan madam, napod siya sa Living Bible. Akong basahon ang Living Bible nga kuan na. Akong basahon ang Living Bible nga version. Kuan ni siya Living Bible Protestant kini siya. Mo gihapon Exodus 25:18-22. Then make images of angels using beaten gold and place them at the two ends of the lid of the ark. They shall be one piece with the mercy place, one at each end. The cherubim, the angels, shall be facing each other, looking down upon the place of mercy, and shall have wings spread out above the gold lid. Install the lid of the ark, and place within the ark the tablets of stone I shall give you. And I will meet with you there, and talk with you from above the place of mercy between the cherubim. The ark
will contain the laws of my covenant. So ato yung nabasa nga litra por litra nga ang kuan kirubin anghel. Napod siya sa the message madam, the message nga Biblia. Angel gihapon ang giingon. Hello madam? Sa kerubin, angel na siya. Oh, i-type na siya sa angel. Unya, kana iyong ipangbuhat dong kanang dili man na siya kerubin dong lahi ra mo kay na siya naong. Okay, salamat madam. So, ang among gikuan napon may kirubin, makita nimo na nagani na sa kung nakaanak kag Cebu, nay mga kirubin nagani si San Miguel. Kerubin lang unya. Oh, pero inani madam. Sa word of God, wala na siya problema. Ah, sige. So, Ay, ang kanang kerubin god, mura ni siya og direct nga sugo sa Ginoo gani. Oo, inani madam, napag isa madam. Moses. Kuan magud madam ang Direct. actually madam ang anghel usa siya ka balaan kung santos kung holy. Marcos 8:38. Marcos 8:38. So ang anghel usa siya ka balaan kung santos. Kung imo nang basahon sa Cebuano sa Espanyol nga Biblia, ang anghel usa ka santos. Sa Marcos 8:38. Unya ang santos pod may sama man sa anghel. May sama man siya sa anghel. Mateo 22:30. Mateo 22:30. Munang kabantay ka datong. May kuan ana ni kanang So therefore, indication. pwede di ay ang kaning santos mahisama man sa anghel nan apil na ni siya dato sa mga gipasugo sa Dios. Matong interpretation dani bisag sa mga sumusunod sa mga apostoles sa year 200 AD na anay larawan sa langob kay nagtago-tago pa man ang mga Kristiyano sa una. So sa una gani ang pinaka-basic nila nga larawan is kuan, isda, no, isda. Kay mo man ay simbolo ni Kristo. Oh. Muna pinakakuan mo nang babantayan nato nga ang kaning larawan sa Katoliko gikan gini siya sa mga namana niya sa Jewish. Muna ang Jewish synagogue karon nay mga pipila ka mga kuan synagogue nga nay larawan pati na gani ilang larawan sa kuan ginatawag nato nga leon. O diri sa bukuan madam, diri sa Hebreo 9:5 sa ampulong sa Dios nga Biblia, NIV gitawag ko nig NIV nga Cebuano. Aktong basahon na. Didto sa ibabaw sa kahon may mga gitawag nga kirubin. Nagpaila kini nga ato adidto ang Dios. Ang pako sa mga kirubin dagapandong ibabaw sa dapit. Diin ginapasaylo sa Dios ang mga sala sa tao. Apan dili pa namo mapasabot kining tanan kaninyo karon. So naagi didto ang naagyoy estatwa sa kirubin. Pangutana ko nimo ha. Oh. Pangutana ko nimo dong. Sige, madam. Kana ko no ang inyong second commandment tong unsa na yung second commandment. Okay, salamat kay madam. Ang kuan magud madam, ang Protestant nga 10 commandments ug ang Katoliko nga 10 commandments lahi. So ang Katoliko nagsunod ang Lutherans maura na. Oh. Kuan magud madam, ang kwintada manggod na madam, ang 1 ug 2 ninyo usar man na sila sa Katoliko. Usar na sila. No, usar na sila mo nang. Pero dili lang kay Katoliko dan ha, pati Protestante nga ang sa first commandment ninyo sa Protestante og ang second commandment. Focus ra man na siya sa kuan kay diha sa Biblia, ang original mo nga Biblia madam, wa gina nato makita kung asa dapit nag-number. Munang nag-number ang Katoliko, ang Orthodox ug ang Lutheran, lahi ang numbering sa Protestant. Munang tubag madam sa pangutana. So madam, akong pangutana nimo kanang ato pa ang inyong second commandment unsa dai na inyong second commandment. Tana ko sa inyong second commandment unsa na suot. murag muna na inyong number 3 madam. Ako sa i-check madam kay ako sa i-open akong kuan na katikisim ha. Ay aron sure gyud ta. Ayo lang ang katikisim ko kasi
66 books lang ta, nila tanang katikisin pe. Inani magod lahi magod ang lahi ang mo lagi ang inyo manggong kuan madam, ang inyong kwintada lahi sa among kwintada. Kay ang inyong number 3 muna among number 2. Oh, nya diri man ko magbase. Itong 10 commandments ni Juan Moses nga gidala gikan sa Mount Sinai. Usab ito siya. Wala man sinausap pero ang numbering man tag-as ba ato. Tag-as ba ato siya madam munang di mo masayop ang Lutheran, di mo masayop ang Katoliko. Hello madam? Isunod mao man to siya. Oh lagi pero Kaya mo gisunod ang original ng Moses. lagi pero ang original madam uyon ka ba nga wa to nambire? Kaya ang Biblia madam, ang Biblia ang labi na kining old Anong gibutang man kung 10 commandments? gibutangan kay pulo siya pero ang pagkuan magudan abada ang pag-ihap manggo depende na sa tradisyon kay ang Katoliko o ang Lutheran o ang Orthodox barihara man na sila. Ang 1 ug 2 sa Protestant giusa lagi mo na tubag. So kung inana inyo wa pa may problema na basta kay naato ang commandments. So, inana madam, akong pangutana nimo madam. Lahi man ang inyong ha. Ang inyong ha. Oh, lahi lagi siya pero ang amo lagi number 2, murag mo na inyohang number 3. Ako i-check yun aron sure ba? Kay aron kuan yun. Oh, hello madam? Hello madam. Madam, hello. Oo. So inana madam. Okay daw ang saran. Mangayo kog kunin mo Biblia ha. Katay mo saad ba? Oh, pero gagmay lang kay ron daghan. Oo, may problema. Nya ako na poy kuan madam, ako na poy mo kuan nimo mo pangutanan nimo ha. Dire na ta sa larawan. Unsa man? Oh, muuyon ka ba nga si Kristo adunay larawan sumala sa protestante nga Biblia? Muuyon ba ka madam or dili? Sa larawan panang picture gyud, picture gyud madam. Di ko muuyon ana dong kay sige, balo madam. ka sa Sige madam. ano sana invented ang camera. Gapo po na imo madam pero ang ako na ni madam kay di man ka muuyon pero nasa Living Bible o sa Biblia Protestante sa Galacia 3:1 mo ni ang nabutang. O foolish Galatians, what magician has hypnotized you and cast an evil spell upon you? For you used to see the meaning of Jesus Christ's death as clearly as though I had waved a placard before you with a picture on it of Christ dying on the cross. Biblia ni nga Protestante. O sa The Voice nga Biblia, Juan 8:38. Juan 8:38 sa The Voice. As I speak, I am painting you a picture of what I have seen with my Father. Here you are repeating the things you have seen from your Father. So, mismo si Kristo atong nabasa nga nagpaint og picture. Mabasa man gini, di man ni Katoliko nga Biblia. Unsa to na verse doon? Ang isa, unsa na verse doon akong tanawon? kuan madam, ang version dani is The Voice version. Ang bersikulo Juan 8:38. Pero The Voice version ni The Voice. Nakay The Voice dia. Siya man nga version wala ko kadungog ana lagi. Protestante siya madam, pwede ra man imo ilista daw imong i-search. Protestante siya nga version. John 8:38 sa The Voice nga version. John 8:38 o niya sa patuo sa Galatians 3:1. Galatians 3:1 mao gihapon. Kuan, Living Bible to siya madam. Dili man ni.
pero kato siya madam magamit. Siya, kuan. Pasaylo ako madam pero gamiton gito na ko nga ebidensya nga magpasupport sa amo kay protestante man to nga Biblia di man to amoa. So dili ko nimo ma-question kung ako to siyang gamiton. Lain pa ako madam. Muuyon ka ba madam nga katong larawan sa mga anghel nagrepresenta to siya o naghulagway sa mahimayaong trono sa Dios or sa Ginoo? Representing. Unsa man ang lita nga verse? Sumala sa 1 Samuel 4:4. Na ang akong gamiton nga version madam, contemporary English version. Usa gyapon ni siya ka Bibliang Protestante. Nga ako basahon na. The army sent some soldier to bring back the sacred chest from Shiloh, because the Lord all-powerful has his throne on the winged creatures on top of the chest. So naa didto ato mabasa nga makagahom nga Dios ana ang trono sa duha ka binuhat nga keruben ibabaw sa arka sa kasabutan. Munang diri sa Ezekiel 11:22 sa King James kasi Cebuano madam, kung nato pambasa pa rin nato sa maayong balita Biblia, Ezekiel 11:22, unya ang mga keruben ming-alsa sa ilang mga pako ug ang mga ligid diha sa tupad niya ug ang himaya sa Dios sa Israel diha sa ibabaw niya. So ang kuan di ay ang himaya sa Dios sa Israel naa sa ibabaw di adtong keruben. Diyos man na dili na siya Diyos. So wala ko'y problema ng keruben kay sa giingon na nako direct na siya nga sugo. Oh, akong rason ganiha kay ang keruben kong anghel kay santos man. Unyang santos maanghel panghel man. Ang ipangbuhat do lain na og dagway. Murag di ko mo uyon ana niya na. Unya ako namang nabasa pud ganiha nga nay picture. No? Og dihapon madam ato po mabasa. Tinood mo na siya nga picture kay sa giingon na nako nimo unsa nga date or year. Well, actually madam bisan pang magkuha og actually madam daan naman ang mga Kristiyano sa una nagdrawing ni Kristo year 200 AD, year 300 AD. O kana karon granting nato nga kana naay mga model nga gihimo dana. No, naay mga model. Why problema na kay kita tao gibuhat ta sumala sa dagway sa Dios. Model ko na siya. Model Christianity na siya inyong gibuhat karon. Ang karon madam daghan ang kaning mga labi na kanang motion picture, kanang Passion of Christ, mga model na gina artista na gina pero mo na kung tubag nga why problema na kay kita tao hinimo man ta sa dagway sa Dios. Nya si Dios man si Kristo. Genesis 1:26 hinimo ta ang tao gihimo sa dagway, no? Buhaton nato ang tao sumala sa ato ang larawan. Og si Kristo Dios, asa mabasa Juan 1:1 lakbay 14. Muna why problema. So ikaw nagtuo ko nga Dios nun ka, ako po Dios nun, mo ning nagkaistorya ta karon. Pero ato man pong nabasa dong dili ba nga si Peter giludhan. Okay madam, okay. Very good madam, very good. Naingon siya nga tindog diha kay ayo ko sumbaha. Akong tubag na madam. Very good madam. Very good na siya ang imuhang ang kuan na no. Ang atong tubag na nga ang katumanggong gibuhat ni Cornelio ngadto ni Pedro mao nga pagsimba to siya gisimba niya si Pedro ni Cornelio isip usa ka Dios, no? Isip usa ka Dios. Kay bantayan nato nga ang ginatawag na siya sa Katolik nga kuan nga latria kon adorasyon. O kanang latria kung adorasyon kinahanglan mo na pinakataas gyud nga form sa pagsimba. No? Munang katong gibuhat ni Cornelio ngadto kang Pedro usa ka to siya ka iyang pagsimba dato is pinakataas gyud mo nang gibadlong siya ni Pedro. Pero ato pong mabasa bisag diha sa imong King James Cebuano diha sa Daniel 2:46. Daniel 2:46 nga si Harid Nebuchadnezzar or Nabucodonosor nisimba kang Daniel. Kanang pagsimba diha mora na siya ang pagvenerate kung pagtahod. So mo na ang pagvenerate kung pagtahod.
Daniel Wala man to 2:46. bisimba tingali do ang iyang giingon nga ni Nebuchadnezzar nga Basaha gani, basaha madam. Unsa may imong eh, unsay bersyon nimo diha? Basaha gani. Sa King James, basaha sa King James. Basaha sa King James madam. sa mga King James. Daniel 2:46, basaha. Ang kanang pagsimba diha madam, muna ginatawag nato karon si binag-o nga veneration. So muna ang mga hubad kana is ato nang mabasa nga sa uban hubad nga pagkuana kanang ato mabasa sa uban example sa NIV ato mabasa diri the king Nebuchadnezzar fell prostrate before Daniel and paid him honor and ordered that an offering and incense be presented to him in NIV. Pero sa King James siya madam nisimba or worship before Daniel. So ang kana ding worship diha kung sa bag-o na to na siya honor or katumbas na siya sa venerate o conveneration. So munang mabasa na to. Nabasa rin mo nabasa ba rin mo ang Daniel 2:46 ang whole chapter? Nabasa rin mo? Yes madam, nabasa ko na siya madam. Actually kay siya madam, muna siya is ang pagsimba diha is honor na siya. Sa may kuan Honor na siya madam. reaction ni Daniel nga Wala man nag-ingon si Daniel nga sayop si Nebuchadnezzar, Nabucodonosor. Ako naman ang nabasa diha. Og munang mababasa nato na sa modern translation madam, honor na diha, honor pasidungog lang ba? Munang pasidungog, munang veneration karon sa Katoliko. Katong gibuhat ti kuan ni Cornelio ngadto kang Pedro, taas man to nga pagsimba god, mutong bawal. Munay tubag sa pangutana madam. Muna diha sa Josue 5:13-14, Josue 5:13-14, si Josue misimba gyapon sa anghel. Kanang pagsimba diha tahod ra gyapon na madam. Muna ginatawag namo lagi nga veneration. Joshua 5:13-15. Basa sa imong King James nga kuan. unsa to siya do? Ang Joshua madam Joshua 5 13-14. Basa ko sog madam sa imong King James madam. Oh, daw imo na sa imong basahon madam, wa gyapon na reklamo ang anghel. Di pareha datong kang San Juan Evangelista nga pagsimba niya sa anghel kato siya nga simba man god is adoration, taas ba? So taas nga klase sa pagsimba. Sa kanisi nga pagsimba dani, reverence ra ni siya kung pagtahod. Munang atong mabasa sa NIV nga Bible, bag-o ni siya nga translation, dili na nato mabasa ang worship kundi reverence aron nga lahi gyud siya. Kay lahi ang karon ang simbahan Katoliko mogamit siya adoration kon worship og mogamit pud siya og venerate. Gilikayan na ni ang kani pulong worship sa santos matud pa sa ni David Curie o sa kapastor nga born again nga nagkatoliko. Ana madam. Ang problema mo gud ani niya kay ang first commandment, kay bawo man tayo ka sa first commandment. Inani madam, ako na kang explainan nga ang kana diha lagi Naapoy verses. kuha na siya ra diha madam, pag kanang pagsimbaha diha, kuha na siya madam, reverence kung pagtahod. Dili gina siya ingon nga pinakataas nga pagtahod, pinakataas nga pagsimba. Muna mabasa nato sa modern translation. Inana. So kung pangutanan nimo madam, mabasa ba? Kay Exodus 34:40 nagaingon ang Ginoo nga you shall worship no other god for the Lord whose name is Jesus. Yes madam. Ang Dios sa simba nga adorasyon
Siya ra gyud simbahon madam. Dili gyud maayo nga mautang taglain. Inani madam ha. Lagi ako kang ikuan na. Dai God consuming fire, hindi na jealous God. Oh lagi. Kung magsimba ta og laing Dios muna siya ang idolatria. Pero kana magong sa mga santos diya madam kini sa anghel si Nebuchadnezzar kan Daniel, usara na siya kapag tahod. Muna ang tawag na karon sa modern kuan, reverence kung baga. Dugay man po sa kuan Katolik, dugay man po. Oh, kabalo ko madam. Problema good kay ang mga tao mas una naman hinoon ng mga idolatry nga mga Inani madam. Oh, actually madam, munang dili man ta ka direct kuan. Inani madam, munang kami madam among gi-educate ang mga tao. Ako dili ka na ko mabasi kung kanay mong pagtuo sa una, munang kami among gi-educate ang mga tao. Makita nimo kung Facebook, siya rimig adto sa mga kabukiran, nag-Bible study aron matudluan sila sakto gyud nga doktrina sa simbahan. Kay dili na mauila mga tuo-tuo. Kay musugot tag sa dili sa ako nang na-survey labi ng mga bata. Para sa ila ang Dios yun kanang kahoy ingko dili na mao. Muna ako magkuan ko tudluan ang mga bata nga kinsa inyong Dios. Tuwa sa langit kanang larawan di na Dios. Unsa ra man siya representation ra. Kumbaga sa maestra pa mo na ginatawag na mo nga kuan ba amo ang materials, no? Ang materials. Pero kanang katikisim gani kay ang akong anak maestro man na siya doon niya. Ang ganang katikisim ba, anong pulos mere man ang inyong ikuan? Itulog sa mga bata. Inani madam, dili man na siya Mary madam ang katikisim. Kompleto man na tanan, dili lang kasi Mama Mary. Basig ka na imong buot pasabot ang Flores de Mayo. Di man kay mao man na ipanudlo anang mga katikisim sa eskwelahan. Ang kuan magod mo ni sipyat po sa Muna sipyat sa katikisim uban, katikista nga uban kay basta dili magka-seminar og CFD, mura po to ilang kinaraan nga ilang namatan niya wa gani bersikulo mo nang karon ang mga katikista kung mahimo mag-training jud daan sa CFD aron nga mahibahasa sila nga ang Katoliko Christ-centered gyud siya. Ang kanang mga santo sila mamamiri mura na sila ang iyahang kumbaga kuan po na sila ato nang gibasa kaganiha ang kuan nga gitahod po na sila isip mga tao sa Dios pareha nimo madam. Dautan ba ni akong pagtahod sa imo? Dili baya. O nagpasabot ba ni kuan idolatry ko dili pod. Dili man na amang kuy daghan nga kuan na may daghan akong kuanan nga mga Katoliko nga mas importante pa si Mary kay ni Jesus. Mao man na siya akong na adi pod madam kinahanglan gyud nga kinahanglan madam munang kami nag-edukar gud mi sa kabukiran aron mautro na siya nga pamaagid. May actually madam may gani kay kanara nagiuban mo tuo pag yun og mga tabi apo-apo itaw maghabak-habak pa. Kana gyud grabe na ka idolatria oh. Grabe. Oh, muna siya madam munang kami nagpatudlo gyud mi. Wa miswelduhis pare. Ang indot sa daanan nga Christ-centered gyud ta dili ta palipat anang uban kay inani madam. Jesus sa magyud nagkuha na to nagluwas wala may lain. Sige madam. Actually madam si Jesus Christ kay mo tinubdan sa tong kaluwasan. Pero ikaw ako pwede ta siya mahimong instrumento sa kaluwasan. Tagaan taga example madam si Kristo. Pwede man ta mahimong instrumento. Munang kita pwede ta makaluwas isip instrumento. Inana. Mo ni atong gibuhat. Mao na kana si Mary, mao bitaw nga moingon kus mga Katoliko nga si Mary vessels na siya, instrumento sa Dios. Instrumento si Mama Mary pod sa kaluwasan. Dili man mo to. Sayo basig Dili man mo to ang uban. Pasaylo ako madam ha. Ako motuo man ko nimo karon pero ang imo magong post kasagaran sa Facebook puro atake didto ka sa mga website nga anti-Catholic. Why not i-open pod imong kasing-kasing sa mga site nga Katoliko. Kaya ko pangutanon ta ka madam ha. Muuyon ka nga si Kristo nagtukod og simbahan kong iglesia. Sumala sa Mateo 16:18 madam. Muuyon ka ba nga si Kristo ang among pagsamuang
ang simbahan dong naaman sa Bible dong, ang simbahan, ang tao man, ikaw man nga puhian sa Dios. Lagi kinibang simbahan nga puy-an sa kinibang mga tao nga simbahan. Kanibang tao nga simbahan kung grupo sa tao. Panahon ni Kristo hantod karon, wa ba ni sila nabugto? Nagpadayon ba ni sila? Kaning tao panahon ni Kristo hantod karon. Oh, pero dili Okay, kung thank you. kaingon nga Very good. ang katoliko lang maorig ikuan sa protestante Diyos man ka. kay dili ba kadaghanan mo po sa katoliko nga wala Sa po ato isa- pa salamat madam. Salamat madam kay imong sa imong pagsulat karon. So imong giangkon karon nga ang katoliko na siya pero dili lang. Apil pod ang protestante. Mo ba na ang boto mong ipasabot? Dili, ang akong bote pasabot na ang tao nga gipuy-an sa Dios. Lagi ang inani madam. Na siya ang simbahan. Lagi kana laging ako kang Dili gipangutana. tanan nga katoliko gipuy-an sa Dios, dili pud tanan nga protestante gipuy-an sa Dios. So naay katoliko katong mga buutan nagsunod ni Kristo gipuy-an to siya sa Dios. Ana. Pero Yes. ta kaingon nga imong ihol ang katoliko kay Lagi. dili man tanan sa diha gipuy-an sa Dios. Lagi so naay mga katoliko nga gipuy-an sa Dios. For example, ako siguro apil nako. Pero para nimo karon imong reasoning karon Christ-centered na ka. So sa ato pa gipuy-an ka sa Dios kay na Christ-centered. Okay, salamat, naman madam. ka, pero na may uban nga dili mo. Okay, madam. Salamat, madam. Sige, salamat. Dili kuha na madam nga nang imo ra siguro ng opinion, madam. Kay kung nay nag-istorya nimo aktual na kadaghanan gyud sa katoliko maingon yun nga kundi sa Katolik dili ka maluwas. Mao man ay putigil sa yupa ana kay inani madam. Lahi naman na siya nga topic. Ng katoliko nga Lahi na siya nga topic, madam. Lahi na siya nga topic. o dili. Kay kato ganiha kuan man ta sa Christ-centered man dili man sa church. So inani ako ra po nang magud ka nga kuan mo yun ba ko nga ang Dios nagtukod og simbahan. Di ba man na naka-mention ta. mo lagi nga Kay ang Katolik maingon man nga ang Katolik ra gyud mo gibuhat ni Kristo pero kung imong tanaw ng tanang tao diha walang binuhatan makatuo baka nga kana mga tawana gitukod ni Kristo. So pero nagtuo ka madam nga si Kristo, madam. Lagi madam nagtuo ka madam nga si Kristo ni anhi para sa magkasala. Sure. Nituo pug ka nga ang kingdom of God sama siya sa usa ka uma nga naa didto ang mga sagbot na po didto ang mga tanom. Sumala sa parables ni Kristo. Ang problema man gud sa tao karon dili na maminaw sa pulong sa Ginoo. Kana mo nang kami gyud aning kamot kimi madam. Pasalamat kay ko nimo kay imo kong tagaan untag imong tinud-on na madam. So inani madam, balik ta katong imong gingon. Okay, muuyon ko dato imong gingon nga gamay, butan to gamay nga mga tao. Kani ba nga mga tao naa ba ni sa year 200 AD? Naa ba ni? Katong tao nga gitukod ni Kristo nga simbahan? Sa ako nang giingon nimo do nga ang mga tao nga gitukod ni Ginoong Hesus katong napuy-an niya. Okay lagi sa katong iyang gipuy-an na ba siya gipuy-an sa year 200 AD? Niya ang iyahang year 200 AD madam ba? Sa Bible nga ang first nga Christian dito sa Antioch, ang first na Christian Okay. nabasa na. Lagi. So, why problema ko na madam? Ako asa, buta na to sa year 300 AD. Naa ba ditong katawhan nga giingon nimo og simbahan nga gitukod ni Kristo? Naa pa ba didto o wala? Ana madam. Sa ato pa sa wala pa si Jesus adto. Kuan human na siya sakan sa langit kay 300 AD man AD. Kuan after death ba? Paso AD. AD. So sa 300 AD naaba dito ang simbahan kung lawas ni Kristo nga mga tao, naaba siya sa year 300 AD.
Oh, sa una nagyud kay Okay, salamat, madam. Sangyawan ni Jesus. Okay, madam, salamat. Sa year 500 AD, naana, madam, 500 AD. Oh, natural kay Okay, continuous salamat. naman na siya. Continuous. Wag gyud putol, madam, no? Very good, madam. Okay. Okay, madam. Wala naman na So, siya naputol. sa year 500 AD, madam, makahatag ba kag isa lang ka protestante nga leader sa year 500 AD? Oh, nindot sa na yung pangutana do. Oh, salamat, madam. Oh. Unsa nga year nga Kani sa unsa nga year sa nga year 500, Bible, madam. Year 500 year ang year mga copy sa Bible gidaghan. unya na, madam. Dili ba ang Bible sa unang panahon ang nag-upot ni adto gamay ra. Ay na ni, madam. Kato sa, madam. Ako ra kang balikan na. Kato ba sa year 500 AD makatudlo ba kag isa ka leader sa protestante? Nya diha dayon ta tubagon ko na dayon ang imong pangutana nga bahin sa Bible. May na ang pangutana. Makatudlo ka, madam, sa year 500 AD? Parang Mag-research pa ka. mag-search pa ko atong before ni Martin Luther dong kay daghan man kay ito siya pag Okay, salamat, madam. Pag-research, madam, ha. mga Oo, sige, madam. Pag-research yun, madam. Oo, di ba nagaingon ang Oo. Catholic na ang dunay authority nga makakuha og Bible ang mga pare lang. Ang authority nga unsay makakuan ang unsay authority nga makakuan ang pare lang ang dunay authority sa pag interpret sa word of God. ina ni, madam. So yun kana, di ba? Mao may istorya sa Actually, mga madam, Catholic. ina ni, madam, sa panahon ni adtong panahon na, kung karon nga panahon, madam, ha, ako kang kuan tubagon ta ka, kung karon nga panahon, ang kami Katoliko nga laygo, we are free to interpret the Bible as long nga dili mi labi nagnay mga special pronouncements sa simbahan nga dili na mi musupkuhi dana. Pero pwede mi mo interpret bisag pilay lahi-lahi pa may interpretation basta kay dili siya supak sa simbahan. Ana siya mo nang way problema unya. Katong sa una magod, madam, ang mga pare ray naka-interpret kay ngano man gamay ra man ang Biblia. Tubagon sa nako. Ang mga pare ra may na Biblia kay sa una kinamot ra baya, madam, mo nang utang gina sa mga protestante sa Katoliko ang Biblia ngano man gikinamot ra na siya, madam. Gikan sa panahon sa apostol gisulat. Ang uban magkabaylo-baylo na lang, ang uban nga utron lang spelling tungod kay gikinamot ra gid in town. Pero naaba ang espiritu nagsubay kanila naa tungod kay naa guided sila sa simbahan. Asa mabasa? 1 Timoteo 3:15. Munay tubag sa pangutana, madam. Tungod kay gamay ra sa una gani Biblia ikadina pa ngano man kawaton man ibaligya man mahal man. Mahal man pero pag abot sa printing ay mong kuan istorya kay ganang moingon ka nga kung dili patungod sa simbahan dili ang Biblia dili mo come out mo na ako nadilian sa imong istorya kay sige, madam, unsa may imuhang Diyos dili ba mo magpakalat yun sa iyahang pulong whatever kung Catholic or dili basta kay ang iyang pulong masangyaw sa tipong kalibutan, di ba naingon na siya sa mga apostoles nga go ina ni, madam, tubagon ta ka, madam. Actually katoy mong opinion, madam, wa may protestante gud sa una. Munang ako kang ipa-research sakto to kay wala pag protestante, isa ra gid ang reliyon sa una. 1000 AD isa pa gid ang reliyon. Munang ina ni, madam, ato nakuan nga yes, gisugo sila nga ipasangyaw, dili magbasa, no, ipasangyaw. Munang na ay living apostolic tradition kay dili ang pagsulat, no, dili ang pagsulat, ang ilang gisugo is pagsangyaw. Munang natay kuan nana, madam. So ako tong giingon nimo nga pasangyaw ang pulong kinsa man sa 200 AD, madam, kinsa may nagsulat sa manuscript sa Biblia, protestante ba o Katoliko? Ibutang na to tong pagsangyaw. Ako lang grantingan ta ka, ako kang tugutan sa walay pag-uyon. Granting without admitting. Tugutan ta karon di ta
Langan-langan nga apil na to ang protestante giigna ni Kristo, apil ang katoliko. Karon, akong pangutana nimo, sa year 200 AD or year 300 AD, kinsa nga protestante ang nagsulat sa manuscript sa Biblia? Ana, madam. Kung dili kay supat pang ka nga utang. Nindot kay na siya. Oh, palihog. Karon, Mag-research pa ka, madam. Tanay mo. Kinsa man pud, diin man pud magikan ang mga protestante. Okay, maayo, madam. Tubagon na ko ka pang. Dili magikan siya. Oh, Dili magikan sa mga Katoliko. Oo. Tubagon ta ka, madam. Sada na imo, madam, ha? Sada na imo ha pangutana. Gikan sa Katoliko. Oh, salamat, madam, ha? Pero akong tubag nimo, madam, pero mangayo ko pasaylo nimo dispensa daan nga kutlo kog Biblia karon nga medyo sakit-sakit gini siya, madam. No, medyo sakit-sakit gini siya kay ngano? Oo, ngano man. Ang mga mini nga mga magpro ang mga mini magud nga mga magtutudlo, madam. Actually gikan na sila sa tinuod nga simbahan, no? No? Gikan sila sa Dos Pedro 2:1 na gikan sila kanato manggula sila og magsulti og binalitad buhat 20:30. So gikan sila nato og magula. So katumanan di ay sila og sila ang ginatawag magdala din sila sikta asa mabasa Dos Pedro 2:1. Munang ato mabasa nga diya sa Judas 1:18-19 nga wala sila nagbaton og Espiritu Santo. Munang mga kaaway sila ni Kristo 1 Juan 2:18-19. Nya manaka pa ni sila sa kabalayan. 2 Timoteo 3:5 paingon sa 6. Hello, madam? Oh, mo nang pasaylo ako, madam, pero sakto to gikan gyud sa Katoliko pero nang hawa katumanan na siya sa tagna. Pero ako nagtuo ko nga kamo ang mga bag-ong protestante karon wala na mo nablay na mo kay tungod sa doktrina nga Bible alone nga di mabasa sa Biblia, munang kamo maluwas pod mo kay wa man mo kabalos ka matuoran. Muna amo ang pagtuo. Munang katong giingon gani nga outside of the Catholic Church there is no salvation. Tinuod to apan daghan man ang blind karon. Pareha nimo blind man ka. Naganay pare nga di kantigo. Muna ako nagtuog yo ko nga mga protestante blind gina sila majority bisan pag nagtuo nagbiblia na ginatawag na tong academic nga blind, academic ignorance ngano man. Muna may naandan. Munang kumusukit-sukit na sila magtuon sila sa Biblia. Pareha nila Scott Hahn, nila ni Dr. Marshall Taylor, nila ni Steve Ray, magkuan sila og Katoliko. Anak, madam. Na Pastor Noedora. Hello, madam? Madam? Hello, madam?